Adlaw karon nga Sabado sa ikatulong semana sa Pasko sa pagabanaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang iglesia sa tibuok Judea, sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang iglesia og midagan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga madlokon sa Ginoo. Miduo si Pedro sa tanang dapit ug usa niya na kahigayon biadto siya sa katawan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto gikahibalag niya si Enias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Enias, giayo kan Hesukristo. Pusa, bangon o gipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Enias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hopi day usa ka babayi nga ginganlag Tabita nga usa ka magtutuo. Sa Griego ang iyang ngalan Dorcas nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Niadtong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang pateng lawas ug gihaya dito sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hopi dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Hopi nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga patuon siya sa Hopi sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga nagilak og ilang gipakita kaniya ang mga sapot og mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingnan niya ang minatay. Tabita, bangon. Ug gibukas sa babayi ang iyang mata. Ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya gigunitan ni Pedro ang kamot sa babayi ug ipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. May kailap sa tibuok Hopi ang balita may tungod niini ug daghang mga tawo nituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Dagan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon. Lisod kaayong gawaton kining pagtulon-ana. Kinsa bay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili mo tuo ug kinsay magbudi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon. Mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa 12 ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan?
Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo.